ano yun na siya, kung tawag nga charting, dari ka magbase sa makagain kung pilde. Mali kag TE, pilde ka. Okay mo TE, daog ka. Kanang MA5, kanang bagis diya, kanang taba ko kayong tabang si mga. Kanang yellow nga bagis, muna 5 nga setting, kanang green, muna 10. Kanang pula nga bagis, kanang nga 20. Kanang puti, exponential moving average, 200 ang setting na kuha na. Tapos ang daga na ni sa unit paggamit, kanang yellow kung mo-cross sa green, ang 5 o 10 mo-cross silang duha, mo entry ka. So kung ni-entry ka diri ani i-cross man ang yellow sa green, entry ka dapita or dapita. Kung imo na siyang i-measure, diri kung entry ka diri, kung imo na siyang i-measure, nakay 4%. Kung kinagdagan ron, nakay 3%. Kung di na mo i-close, nakay 3%. Pero naaman ta sa 1 hour time frame. 1 hour time frame. Kanang pasabot sa 1 hour time frame. Ang isa ka candlestick ani kining isa ka nagdagan, usa ka oras na busa mabalid sa susunod nga candle na siya. 1 2 3 na tag isa na ka oras. Pabuton gid mo na siya. Rani ron, kini po diri kung naglong ka diri. Long, so pasabot nga entry ka nga long kay minaw ni mo saka kay mo ang moving average mo indicator ningon nga entry kag long. Cross ang 5 ug 10 dire entry ka napita diha tay diri na naabot ang kundagan na kay 2% kapin. Pwede na mo siya i-close kung okay na simuhan ng 2% kapin. Kung tanong mong down siya balik down na close na nimo. Ang close po niya na kung ang iyang tinuod yung close bila na. Kung ni-entry ka diri dapat kung ang yellow o green na po diri ay mong close. Ni dapita. Pero kung nagtanaw lang ka sa chart, nagdagan, tanaw ka sa nagdagan, sige tanaw sa chart, sige tutok. Kana makuha nimo na. Kung ibiyaan nimo, abuto nimo diri, abot sa diri kay basig na bounce back. Mugin lang kag 1% kapin. Ay sige po. Ngayon diri entry ka diri, kini cross ang yellow o green. So mo close ka diri pita. Simple lang. Mo close ka diri pita 2.48%. 2% kapin. Kung ato ta sa lower time frame, diri ta sa 5 minutes. Ani na diri ingon palandaan diri nga entry kag long kay ni cross man ang 10 ug 5 entry kag long i-hold di mo na siya hold pag abot diri pabinawon sa nimo na ang sindagan diha kay ang 10 ug 20 kung di na sila mag-cross magbuka pa na sila kining green ug pula possible pa na siya nga musaka pa na may continuation magabot diri anay bag na po ang yellow ni anto na po sa green ni cross so ningon na po siya nga mo padung na siya mo down ingon siya nga i-close na kay mo down na pabuton nimo nga ang green mo cross po siya sa 10 ay sa 20 so diri na ka mo down di na kadapita mo exit kadapita na kay 2.50% pagka oras sa 4 ka oras na siya. Tapos di balik man siya saka. Tanang mo, uy, balik magkuan. Paabot ka, confirm.
what ka og confirm nga cross ang 510 confirm mo confirm ang confirm nimo ana ang MACD og ang 200 nasa babaw ang candlestick possible gina siya nga mag long entry jud ka diha runner long entry pasaka gyud kandila na basta nasa babaw ang candlestick sa 200 o napog kay ano diri pita ka mo close 1.20% sa duha ka oras 200 ni siya moving average once nga manaas sa babaw siya ang candlestick niya ang porma sa ang filters ang dagan sa trend niya pasaka saka gyud na siya siya mga down kanya retracement ra nga down kung maayo ka nga trader hindi nimo i-hold kaya nimo i-hold makuha pa nimo ni tanan kining pag entry nimo diri padung dito sa unong ka oras na kay 3.95%. Dire oh. Ingon ang 5-10 nga mag entry kag long kay nag-cross sila. So entry ka dire. Tapos i-close nimo diha. So na kay i-close nimo diha pero paabot ka. Og ikaw ani, kung trader jud ka, so ito ka. Kanan diha nga range kini diri dapita. Kini dapita diri nga range. Na diha dapita. Build up na. Build up sa candlestick. Possible nga pugong siya kay musaka siya. Nya ang MACD mo na yung pasabot niya. Ingon ang MACD, mag-change momentum yan trend. So mag-change momentum yan trend. Ang pangitao ni mong breakout. Re-entry ka diri. Pag break niya, re-entry ka diri. Or direpita. Ya. Re-entry ka diya. Kuha po nimo 1.24%. Stop loss nimo ana diri. Diri. Mo nimo stop loss. Mo nimo stop loss diri. Entry ka diri. Stop loss mo diri. Nya kini 5-10 cross siya. Cross po diri ingon na siya nga cross, oversold, overbought. Nag-oversold man ang RSI. So, wala possible nga maglong siya. 5-10 nag-cross, diri ka diri. Diri ka diha tapos i-close nimo diri. Runner nang itabo. Kini ding area kini build up gyapon ni diri nga tawag ani build up pagsaka niya pugong ang lagan sa market. So ikaw kabado ka sa kwarta gain naman ka close na ka pero paabot mo ka next entry pabuto nimo ang breakout kung mo break siya diri entry kag long nya break man siya diri break man siya diri entry kag short pwede po di ka mo entry pwede ra na nimo entry kag short diri napita kag break ya kag entry so warning 1% kapin stop loss po nimo na diri napita stop loss magbutan diri nga stop loss para pali mong entry at least di mahurot imong kwarta sipyat ko nga na una mo stop loss hurot kwarta kini entry ka na long di man siya long
Dili mo siya i-close kung dili mag-cross ang 5 o 10. Next confirmation 10 o 20. So diha ka mag-close. So na kay 1.22%. Pero ikaw baguhan pa ka, kanilang 5 kanilang 5 ug 10 imong tan-awon. Gain nga pag kapag ginagmay kundi kan dili mo kuha nimo tanan. Ana di ka mo close 1.78%. Di ka mo close 5-10 imong basihan entry o set. Dari ana pud ta kani yung siya long cross ang green ug yellow. Dari kani kay nasa babaw sa candlestick nya nag zero line ang MACD. Kini zero line dyan napita ang area. Tawag na zero line. Naigo yan zero line. So nagpasabot siya mag-change ang trend. Kini diri nga area. Kini nga area diri kini 5 ug 10 nag-cross. Diri ka mo-close. Diha ka mo-close kung alanganin ka sa dagan. Okay, 189%. Kung entry pa kag balik, abuto nimo nag-range mo siya diha. Saka balik. Kanay nga na hadlok kini nga entry-an. Entry kag lumpak ops. Tas pag down tawag ang mga wheels trabaho na sa mga dagko ang mga big banks. Gusto ang market nagsaka gubuon lang dagan sa coins. Ana bulos na mo saka daghan jud maping mga pildi. Kung ikaw na butan yung stop loss. Ana wala ka entry ka diri. Entry ka diha long. Stop loss nimo diri. Kapitan na diha stop loss nimo. Bala na mo down na siya diha, mo down saka at least wala gyud stop loss, di ma-close imong entry. Di ma-close imong entry nga pildi ka. Di maigo imong stop loss. Padayon imong dag entry. Mas makuha pa nimo ni. Kani kadagan. Kung ni-entry ka diri. Kung ni-entry ka diri, kani diri ay mo hang i-close kay makuha nimo diri nga side diri nga area diri. Kay piga unlock ka blaka ka sa dagan. Okay, ang structure po diri sa RSI nag double top. So next candle na mo down yun na siya. Basta mag double top, double bottom pud tawag. Kung mag double bottom mo saka po na siya. Okay po na.